subay-ubay nga mga kagayanon ag midoyog sa prosesyon nga gipahigayon sa St. Augustine Metropolitan Cathedral Church sa Cagayan de Oro City atol sa kapistahan sa patron sa Dakbayan. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Gisugdan sa usa ka misa sa St. Augustine Metropolitan Cathedral Church ang pagsaulog sa adlaw sa kapistahan sa patron sa siyudad nga si Senior San Agustin. Gipangunahan kini ni Father Jose Alan Pulgo, ang kura paroko sa maong simbahan. Pagkahuman, gisugdan gilayon ang prosesyon sa imahe ni Senior San Agustin palibot sa siyudad nga gitambungan sa gatusan ka mga kagayanon. Dako ang pasalamat sa simbahan sa mga kagayanon ingon man sa lokal nga kagamhanan sa siyudad tungod taliwala sa mga kalingawan. Wala kuno nila hikalimti ang tinuod nga rason sa kasaulugan sa piyesta. Kabahin raon ta na siya. Kaya ang tinuod yung kaulugan sa kapistahan, pagpasalamat sa Dios tungod kay doon natay modelo sa pagtuo. Pagkaalas 9 sa buntag, gisugdan dayon ang tinuig na fluvial procession nga gikan sa baybayon sa barangay Makabalan paingon sa St. Augustine Cathedral. Nagsubay kini sa Cagayan de Oro River kung nasa gisakay sa mga bangka ang mga dagkong imahen ni Senior San Agustin ug ni Birheng Maria, isip pasidungog ug pangaliya sa mga grasya nga ilang gihatag sa tibuok tuig. Asa pluvial kanunay part pa na siya kay ang prosesyon pasidungog manguna, pasidungog sa santo sunya kanang hulagway sa katawhan nga nagapanaw lagi padulong ta dito sa langit ng Dakbayan kanang giingon ni San Agustin. Kung atong simple term, padulong ta dito sa langit ana. Munang padulong yun siya sa simbahan. Naanda na namo nga manglantawan ni kada pista sa Cagayan. Oh, enjoy po, may enjoy. Ako pagampo karon nga akong anak makapasar og board exam sa civil engineer. Dito siya sa Cebu magkuan, mag-review. Og ako po isang kaanak, makalampo sila. Ang maong aktibidad ang nagsilbing kulminasyon sa Higalay Festival 2023. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.